Usa katalagsaong higayon ug dakong oportunidad makahinabi ang atong guest karong adlawa. Ang iyahang amahan nahimong senior provincial board member, nahimo pud ning vice governor ug gobernador. Ang iyahang amahan ang labing unang gobernador sa Bohol na nakatiwas sa tulo ka termino o siyam ka tuig. Nagserbisyo sad ang iyahang amahan isip kongresista sa segundo distrito sa Bohol ug deputy speaker sa House of Representatives. Ang atong makahinabi karon na ilhan siya sa iyahang mga dagkong proyekto sama sa pagkongkrito ug pagpalapad sa mga kadalanan, pagbuhat ug mga school buildings, barangay halls ug mga multi-purpose building, mga irrigation and water work system, covered courts ug pagbutang ug mga suga sa mga kadalanan, paggama ug mga pantalan, paghatag ug kuryente sa mga isla ug mga lagyo na mga kabaranggayan. Gihatagan ni siya og pasidungog isip National Kabalikat Award sa TESDA sa iyahang pagpaningkamot na makapaiskwela og mahatagan og skills ilabi na katong mga naglisod. Sa tuig 2018, siya ang labing unang politiko sa history sa Bohol na nakakuha og labing taas na satisfaction rating ug zero dissatisfaction rating sa tibuok lalawigan sa Bohol. Kini base sa gibuhat na survey sa usa ka dakong unibersidad. Karong adlaw sa mga amahan, atong susihon ug giunsa niya pagbalanse ang iyahang responsibilidad sa Kongreso, sa iyahang distrito ug labaw sa tanan ang iyahang responsibilidad isip isa kaamahan. Ato sa diskubrihon ang iyahang relasyon sa iyahang amahan. Ug giunsa niya pagdisiplina sa iyahang mga anak. Atong makatabi si Congressman Erico Aristotol Aris Omintado. We were 8 in all. Ang usa na kong kabrother namatay na, so 7 na mi karon. And I have 3 siblings in America, 2 in Las Vegas and 1 in Chicago. And I have 1 sister in Cebu, Ate Rica, I think you know her, sa BFAD. She was strict in implementation sa mga pharmacies, na mga regulation, mga requirements. And I have one sister here in two sisters in Tagbilaran. That's all. Kapila ka sa mga I am the youngest. Youngest ko, kamanghuran. Bring us to your childhood. Unsay mga fun and ingon nato memorable na mga childhood memory niyo mo. But diri ka nagdako sa Bohol? Yes, diri ko sa Bohol. Actually, langasan ko pagkabata. Very athletic. I played basketball. I joined mga liga. Moabot ang laing lungsod, kamaduwa lang basketball. And nahimo po tag mga, may join po tag Boy Scout. So, nag-enjoy ko sa akong kuan, sa akong pagkabatanon. We are free because akong papa, Muraman, o sa Inkabisi, kami, we can do anything sa among mga lingaw. And akong mama po is so strict at the time. Mabalance po ang among mga activities sa una. So, ga-enjoy yung ko sa akong pag-youth at the time. Until maabot ko sa college. Ako ra pod ang anak na naka-eskwela outside Bohol. So dito gyud ko mag-graduate sa Cebu sa University of San Carlos. So nag-enjoy jud ko sa akong life kay I'm free why parents pero akong mother is she's always monitoring me kung unsa ko ibuhat dito. So mo na kuan kay ko kanang independent kay ko pagka anak. So
mabuhi ko sa asa ibutang. Muna na kung asa ko pang masa, I can't go there because ato sa Cebu, makakaon mo ko sa pungko-pungko kilid sa karsada, makakaon ko ato mga karinderya, makamingol ko ato mga standby sa mong boarding house. So muna na hitabo na open kay ko sa mga asa ko ibutang, makarelate ko sa mga tao. Since na-mention ni mo kong si Papa Nemo, unsa siya ka klase na amahan? Was he a strict disciplinarian? Very. Well, during sa iyang time na dili pa kayo sa BC, dili pa kayo sa BC at itong mga panahon na labidong during sa iyang time as board member, vice governor, na naapa siya kayo diri sa Bohol, ayang pag-serve sa mga tao, unlike sa Congress na madto sa Manila, grabe gud kayo ang iyang pag-strict, no? Bisag gamayng sayop na purag bugat niya kanang Spanish kind of one, you know? Kanang pag-discipline, kapaludhon ta, with all the books, including ano itong, we have to put to balance our kuan, kanyang mga libro. And sometimes, butangan pag-asin ang among tuhod. So, muna, inganak, kastikto among papa sa una. But, do you think maayo to siya na pag-disiplina? Well, maayo, tungod kay mahadlok naman ka mubuhat o sayok, the same mistake. So, imong ipakita na di jug ka mo, di na jug ni mo buhaton to. So, next time, before ka maghimo og binuang, imog yung i-check na dili ba gyud makapasuko niya aron dili ka you will get the same punishment. So mo na imong nahitabo dito. But what are the best memories you can still, if you can still remember and may imo ming dalhon dito? The best memories nimo sa imong papa? Ang akong papa is always telling us na ang iyang pag-serve sa mga tao, iyang gitreat as a family. No? Moto yung giingon na mo na kung makikita mo na ko na dili ko makita ninyo, pasabot na ko sa dakong pamilya na ko. So, at that time, what yung ko kasabot anak na nga, why he is referring the public as a family? Diha ra na ko nasabtan during sa nag-mourn na siya kung weak na siya. Dito na ko nakita na diha ko naka-understand na tinuod ba gyud na ang dakong family niya ang mga Bulanon. Kay labi tong padong na sa Ilubong dito sa katedral. I never expect na dihay kinadaghanang tao. Kaya ako at that time, during sa pag dito sa Cathedral Church, pagkuhan niya, last mass niya, we were facing sa kuhan mong yun, sa altar, facing you niya. We were in front. So, when I turn back, dito nakita na puno ang cathedral and the same ang also gawa sa cathedral. And then when kung mulabay na siya, padong na sa cementerio, ang mga tao sa nangumpraan na dito sa Bicu, nanggawas sa mga tao. Yeah, nanggawas sila sa karsada. Kung asa sila, na mga balay nanggawas, gito, going to Dampas Cemetery, no? So, nakita na ko na, oh, di yun ipasabot niya. Nintuo ko na ang iyong family is the whole Bulanon. Sa pag-inyo niya kong na, I have also a big family. And that's the community. Yeah, the community. Was there a time na nag-demand ka og oras para niya na wala siya? Was there a time na murag nag-selos ka nga wala man si Papa Nemo? Actually, pura po sa mong time, pero naanad ng good me. So, dili na kami mo demand og time. But, amo lang din na Sunday is a family day. Mo'y mo ipangayo niya. Kaya di man good me maka kompleto makabuot sa iyang time kay as being as a public servant. Ang tagiya is ang katauhan man gyud. So
kami nangayo lami niya og Sunday, pero sometimes ang Sunday gani makuha pa gyud sa mga katawhan. So mo ni nahitabo adtong mga time. But what's the remarkable lesson? Unsa nga lesson or mga lesson ang imo ang nakatunan sa imong amahan? Ang ako gyud nakatunan sa akong amahan ang iyahang being honest sa mga tao. Kay na feel gyud ako until now na because sa honesty and mahadlukon sa mga katawhan, ug labaw sa tanan mahadlukon sa labaw ng kagahom. Nakita gyud ako na tungod ana ang mga tao niya, ang mga katawhan milove gyud niya, no? So tako kayo tong na impact. So mao po na atong gisunod karon na mahadlukon sa mga tao, we do good things para ang mga tao mo mutuon nato na the same ang tsag anak ang amahan, kibaw ko dili gyud parehas, pero at least nakasunod lang ta gamay sa atong amahan. With that, kung naahi mo papa karon and it's Father's Day, what message can will you give? Kung na akong papa karon, ako gyud kay ngon kasulti niya na dako gyud siya impact. Ang iyang love for us is like loving the entire Bolanos. And sa iyong ipakita na nindot ang iyang mga binurahaton sa mga katawhan, huwag makahilak nita. Binurahaton sa iyang katawhan, din po maka-inspired po na ako as being public officials. Napahimo ko public officials not because interesado ko anak. It's just because nahimo ko yung public official tungod sa pagkamatay niya na, which is for me, it's a challenge, no? Pero when I get there, akong nakita na sa iyang mga gibuhat, sayon ra para nako tungod kay iyang gipakita unsa kat matunud-anon siya. So, mao na akong mensahe sa mama. Ikaw nang amahan. For with three kids, all boys. How is it being a father this time? Well, now I understand na it's difficult day when you have this kind of commitment and dedication to serve the people. Lisod day kayo. Nasabtan ako ang papa pero ni-balance po na ako. I don't want na kung unsa akong papa dili good akong gi-kuan po ng time na nag-gi quality time sa family. Especially na like karon kung mubiyahe ko, ako yung gi-set na I have to go home before 4 or 5 na nagyukos balay. So that abot na ko na pa akong mga anak magduwa pa mo. Kaya sa kong first term as congressman, second term as congressman, grabe good akong pagsuroy, no? I have to go home late morning na. Mulakaw ko sa balay 8 o'clock in the morning, then makauli ko sa balay the mga next day 2 o'clock, at least 2 o'clock, 1 o'clock. So, paabot ko natulog ng anak, no? So, good thing na nag-COVID. Sakto. Murag ang imuha pong time na-consume po sa imong family tungod kay COVID na maingon na di ta makalakaw. So limited ang atong time sa pagsuisuroy unless kung na-ay invitation. Pero unlike yun sa normal days na ang atong invitation is sub-sub may 9 o'clock tulo ka programs, 10 o'clock may duha. So pas pinaspasay yun mo na ma-late duga karon pura og in a day, I have 3, 2, so I makaguhom ko sa atkwan. Ang uban virtual pa. Oh, virtual. Virtual, yeah, virtual. But being a father, kong stricto ba ka na amahan? Or aning disiplinaryan ba ka sama sa imuhang naandan po sa imong papa? Dili ko stricto kung walay nahimong sayop. Ako lang sa pasagdan, pero nag-monitor ko nila. And amo yung gusto lang gi ko na ma-feel po nila as being youth like akong anak karon nag-enjoy na nag-biking sila almost every day early in the morning sa morning afternoon antod na disgasya. So
porag instrikto po mi gamay na i-control na pod kay taghan mong siyag friends na karon na nag-invite niya biking so nag-enjoy gid siya as being as teen no and ako para nako pod mas may na lang na nag-bike kaysa naking friends ka o way laing gibuhat so o sa buhaton animo pa sila magtapok so ako pong gi ako po nang gi-grab opportunity na mailhan po nako ang mga friends. So, ngani, kung makasa sila, anak na kumstrikto, pero wa sila yung buhat, hindi dyan ko mag-kwan. Di ako lang gi-monitor, ay lang nga suryahan lang na to. But what is your dream for your children? Anong sa imong ambition? Well, lisod kayo atong butan ng mga anak. No? Lisod kayo atong mga butan. Kay, that's the rebellious kayo sa part sa itong anak. No? Just our case, na among papa ganahan mag-abogado sa among time di gyud mi ganahan mag-abogado mo nang sa 8 siblings na mo wa gyud usa na mo nag-abogado tungod kay among papa at that time busy kay siya sayang being as a lawyer 8 o'clock in the evening katrabaho na na no so kami adto mistaas yang office mo na adto mistaas mag-nanaw TV kung nana sa sayang concentration sa iyang paghimo sa iyang mga paperworks. He has to go up and he will tell us to off the TV, banha mo, disturbo mo na ako. So, mga tog mi, early. Mga tog mi sayo sa gabi eh. So, ako as being the youngest and my sister and my third brother, kami the same room mami, uban sa kong papa, sa kwarto sa kong papa. Inigmat na nang makaihi mong yugong kadlaon. O may pa may diaper nung panahon na. So, ilisan ko sa mama mga 1 o'clock, 2 o'clock. Makadungog bagi ko sa typewriter na nagtingog ba? So, inigkabuntag. Inigkabuntag. Moskoy lam eh. Natuog pa po mo pa kami pa doon mo eskwela. So, wag mi, di po mi maka-time. And then, sa yung pagka-busy, we thought na daghan ganun siya income kay abogado man, busy god. So, every time na nami papalit, like sa kong kami sa among family, we will get new clothes during Pasko and birthday raman yun. So, we thought na nasa daghang resources, abundance of resources. So, unsa imong pangayoon sa una, iya ganun i-decline. Ayo, pait-pait na kay mga papalit ko like I played basketball during my teen years. So mapapalit ako mga classmate na mga Nike, mga Jordan shoes. So ako mo request ko niya papalit na iya mo ng ayo ambisyon na do kay it's very expensive. Di tak afford ana. So akong brother sa una na sa akong gingon nimo na maka-receiver mi og mga new clothes, birthday, Pasko. Akong brother, muskoy lag college na tungod anang manambok lagi kay manginumay naman. Ang iyang karsunis is, iyala itay og alambre arong masumpay kay mga karsunis. So, I have to wear a belt na bigger size. Yung kwan. So, mauwaw po mi mga kay iya may i-decline. So, at that time, huwag mi kasabot anak mo nang none of us nag-interest anang abogado. Sexy sa ingol, pag-abogado mo, kailan mo yun eh. Ano abogado ko na wamay kwarta. Kaya mo'y dili masatisfy ang wants needs sa mga bata. So, at the time, diya lang ako nahibawaan na dito may Germany, kay nagpa-kwan siya, nagpa-stem cell siya. Ako sa hindi kansawan, ako sa hindi na nagmahay ka no, way abogado sa imong pamilya no. Yung sa bitaw, I was wrong na magtrabaho ko, pakit-on mo na ako, pero na-discourage mo na mabuntagan kong trabaho, and then di mo ganahan na anak na klaseng trabaho na dili mo katog, di man pa, di man problema to, among wa na sabten na og nami mga hangyoon nimo mo decline man ka mo wa
pamputay kwarta. At the time, mo lagi ng libog may mga bugado no, busy ka niya, wa may income na insakto na income sa di mo godong. At that time, katong ako gipang labanan puros to pro bono. Mga pobre to sila na wa di ka afford og abogado. So ako, I need them, they need me, so I help them. So kung wa ka kabantay dong daghan tag sudan adto, daghan tag manok, daghan tag isdang foam, day mga buhad, mautanon, mga baboy, mo to lang bayad ako. Oo, no banto kay kani among grahe kani napuno ng buwad, gipang-od na lang, gipang-ihi pa, kuan mo tungod sa kadaghang buwad, gipang-hatag. So, wata na problema o mga pagkaon nato tungod kay na may muhatag na to mga clients. Pero, dong, katopod sila sa akong political career, mo po tumatawahan na ang mitabang nako sa ilang lugar. Which is true. Kaya every time I go to Barangay Island, I have to go to somewhere the remotest area. The same family, mga apo na, mga anak, maingon gud na ko na, sir, anak ko sa clients si mong papa sa una. Kung wa pa, di pa tungod si mong papa, wa mi karon. Kung if not in politics, kung wala ka sa politika, o sa kahit career na karon. No, that's why sa kong gingon si mong papa na wa na bugado. Gusto ko mag-businessman. So mo na kong gibuhat na nagsuhil ako business administration. Tungod kay ako na compare may pag ako at the time anak ko Congress Vice Governor. Na anak ko og board member. Pero na compare nako na ang ubang anak og bugado. Kuan kayo sila kanang happy ang lamang anak and then mga businessman pod well provided good. So mo tingo ngano mo sod mga politika mag businessman na lang ko kay kung para ka sa kay at least ko an parang happy ang family. So mo ini tabo nag businessman ko ang anong panona. Well pero it's true po na during sa time nag school ako college na boarding house ako apartment. I have to walk from Jones Visitation to San Carlos every day. Sakay ko jeepney. And I have my allowance only 500 pesos a week at that time, no? 1996 to 2000. So, pasiguon niyo mong 500? So, mara itong akong mga kwan. So, I've learned a lot from that, no? Mara ako, cowboy ko, asa ko ibutang, mabuhi ko. So, I've learned a lot from my father. I understand on sa nahitabo, pero later part na, sa kaming tanan. Wag jumika gets kay akong amahan is very secretive. Di na siya magig-discuss na mo sa mga plans, sa mga bahin sa work. So, we observe and we learn things from other people na lang. Like, kanayang mga big projects sa una na circumferential road, di may kasabot ana. Di man siya mag-discuss na mo. Pero, at ito, misalang tao mapadiscuss, di naman may baw na kuya rin akong papa na himos Bohol, nakapasiminto sa entire Bohol, nakapakonect sa kurinti sa entire Bohol, irrigation dam sa Bohol, kaning mga pantalan, including airport, kay kaning airport, di ba po na ma-realize karong panahon na kung wakod na tatutuki sa kong amahan, kay imagine for 9 years, gitutukan na nimo. Na himo si Gob Jato as governor. In extend gani almost mahuman yang termino po. So taas kayo ang proseso. So na realize nang tanan tungod sa yang pong naambit sa pag process anang paghimo sa mga requirements mo sa Bonsa Airport. So daghan gyud kong na nakatunan sa papa at during same term as congressman diha na ko na appreciate na nakukuyog na ko niya. Unsa sa kalab sa mga tao. Imagine, lahi mangyod ang governor ka congressman. Sa pagka-congressman, exposed kay ka sa mga tao, close kay ka sa mga tao, kaya you have to go there, you have to meet the people, meet and greet, you have to visit sa sitios. Very visible. Ang governor is, lahi naman po ang setup.
ang governor is kurag naka sa imong Kapitolyo, naadgo ka diha kay kurag natanan ang transaction ang imong mga trabaho na diha. So limited ay mo pagsuisuroy. Pero pagka human sa yung term na imbalik sa pagka Congress, and then at that time tiguwang na po siya, di ako na ko na feel na ang mga tao love ko siya kayo na kwan ang love mga pa. Well, basig nakita nila na nga nataka sincere unsa ilang mga needs ato pong i-provide unsa yung mga pangilanon nila. So na-happy po ko na nakita na ko muna when I was given a chance na mahimog congressman, ako pong gisunod po itong mga yang gipangbuhat. Kung you've seen or nakita niyo ang legacy sa imong amahan as a father, and yes, at the same time, the legacy of your father na remarkably, dili nato ikalimot, yeah, sa ang mga tao mismo ang nagsulti. But sa imuhang part karon in your generation, what legacy, o sa legacy ang imuhang ikapaambit sa imong mga anak? Well, ako gipaambit sa mga anak is be humble and dapat close mo as family whatever happens. Huwag yung lain takadulan kundi atong family ragyan. And ako po kasulti po na take it easy, no? Ang kaning life, bisa pag mag-ambisyon kag butang na anong imong gusto pero di mo makuha, ayaw pong sa, no? Just like my case. So, medyo ko po nagdaho, may buta congressman. Akong gihangyo sa una is only kagawad, di malungsot ng papa, di malungsot. So, wala ko lang po. So, muna karoon na ako ikakuhan sa mga anak is, kuhan yun, more on family. Family. And when you have this closeness of family, then, ma-feel ni mo, imor po na ma-adapt sa the big family ang ato mga bulanon. Now, you mentioned about the big family. Mm-hmm. Ingon pa na di lisod na absurd ang standard na gigama sa imong amahan. You know, but syempre naapod kay imuhang kaugalingong pamaagi. Being young in politics, daghang pakagagian, daghang pakagmagama. But then, what is the vision and legacy ang ganahan ni mo na ang mga bulanon mahanumduman ka? Well, ang ako yung ipangandoy good for Bohol is to have an economic zone para job opportunity, makatagtag job opportunity sa mga Bulanos. If you see, daghan kayong mga Bulanos na may graduates, daghan kay sila o mga nahuman na good sila sa eskwela, pero hopeless ang life tungod kay way trabaho, mapahelper na lang. Imagine sila, they spend so much for their education, but until now, wala po katrabaho. Samot na karon, nag-COVID. Ang ilang hope raon ta na maka-travel outside sa Philippines para maka-work. Pero nakuan mo po na tako kayong problema para sa tanan. So, I'm pushing. Right now, nag-file tag bill, no, sa Congress na to establish an economic zone and second district from Buena Vista, Hitafe, Talibon, Binyonido and Ubay. You know, Cebu is very close to us. And wa na ko naghandom anang Bohol Cebu Bridge because it's very expensive. Expensive. Dako kay exposure for that project. And if we have that kind of budget, like for example, 51 billion ba to? I-improve nalang na sa for Bohol on Cebu and then ma-develop pagtuda ang Bohol on Cebu. So for me, nakita po na ko ang map sa ang Cebu po, congested na kayo ang lang, ilang economic investment nila sa lang, mga investors, sa lang, mga businesses nila. Even ang MEPSA is kuwana kayo, congested na kayo. So, they have to find areas kung asa sila comfortable. So, ang ilang buhaton na is most likely mag-reclaim din sila kanunay. But kaning pag-reclaim, di man eh hangtod-hangtod na maka-extend ka na mag-utlanan o limitation. Tungod kay ang kuwanpod, ang mga diversity, mga ecological balance, and then ang passage po sa mga barko, di po na pwede, imo po na i-hampered tungod lang ana. So, muna yung usak mo nakita.
para ma-kwan sila, ma-inganyo sila mo anong Bohol, ato i-prepare na ato economic zone sa Bohol. And second district, for me, is a sleeping giant. If we have these facilities, we are facing Leyte and Cebu, no? So, two provinces mo'y makakuha na to. And nag-file po ko na mahimong ang second district and especially Ubay, yun po na to farm tourism. Mo na karon na itong priority na to sa second district. And this economic zone, dili rin eh para sa second district, ha? Entire Bohol and entire other region kwanpon nga nakinsay makatrabaho maka kinsa poy maka qualified na makatrabaho then na, depende na sa mga locators kung kinsa lakwaon pero majority are good sa comes from Bulanon. Is your Father's Day message to all the father out there? Sa mga amahan karon, Happy Father's Day. Ang ako lang message ninyo, ato yun i-grab ang opportunity na na-COVID karon na closeness ang atong relationship ang sa tong family karon ang bonding ato yun ang i-grab kay panagsar yun yung mahitabo and na-feel yun ako na tungod aning COVID pod nag ang mga relationship sa mga family naka-bond bag grabe karon. So, imo makita na care kay siya. In fact, care ta sa tong mga silingan, care ta sa tong community. It's because naa na to ang hiya sa usa ka Bulanon or ang tao na nagyutay love. Pero mas ma-develop na nato karon kung nagyun na to ang sigita ban sa tong family. Kay usahay ka nitong mga anak, kita ka experience lang, hilasunon ta, mauwaw ta ng mag-makig-once atong mga parents tungod labi ng atong parents na busy kayo o taugon ta kay maglaming-lambing na to dili kayo ta mo kuan kay parang mauwaw ta so ato yun i-grab na ato yun ipakita nila na love na to sila aron sila dili mabot ang time na ma-normal ang palahon di na sila mataha na to na normal rin na sa atong parents na mag-love kay kaling kaning usahay kaning amahan dili mo gani mo show kayo o kanang dili expressive so this time ato na i-grab opportunity na kita natakanunay atong i-express nila na nga na nato sa ka special so ang mga amahan ang maayo ug lig-on na ehemplo o giya para ang mga anak makat-on kung unsa ang pagkugi ug ang pagpaningkamot ang mahimong tinumanon o honest o ang gitawag na respeto o paghigugma sa pagpanerbisyo o labaw sa tanan sa pamilya. Sa akong pakighinabi ni Congressman Aris, nakita nako unsa kasimple ang ilahang pagpuyo o nakita nako ang iyahang pag-amping sa legasiya na gibilin sa iyahang amahan. Mas nasabdan nako ni Congressman Aris na suluyo sa iyahang gidala na taas na posisyon sa gobyerno, iyahang gibalanse na mahatagan og oras ang iyahang mga anak. Karong pandemya, dili unta nato sayangon ang oportunidad na mapakita ang atong paghigugma sa atong mga amahan.